Koneksyon may gabi, live test program mas timbangan sa katarungan. Welcome sa atong tulumanon. At ang ipaginaot na mo sa may panglawas mga kaigsunan. Kumusta mo diya sa inyong matagpuloyanan? O diya sa gawas sa nasod may buntag, may hapon, may karlawan, may gudtong, may gabi usab o maayong tungang gabi Diya po sa California, maayong buntag diha sa California. Ni Mr. and Mrs. Oscuro Bago ang ato usab nga walay pagluban nga partner sa Ministry of Pilipinas o nagatabang sa itong mga kursada direksyon sa Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta mo na? Welcome sa atong tulumanon, ang timbangan sa katarungan. Alang sa mga viewers, makaya mo mas papangutana, mag-isunan, nagpagtagad yung mga pangutana. May tungkol sa mga doktrina, ugban pa mga isyu nga dapat atong tubagon karong ga orasa. Aron sab nga uban masayod po sa tinuod yun nga pagtulunan si Ginoo o tinuod nga pagduo nga tagaan tagpagtagad mga higala. Alang sa mga bidisa na tanaw ay makalimot sa pag-share itong live, aron sa mga daghan ang masayod sa mensahe, daghan ang masayod sa kamatuoran, samtang abli pa ang kaluwasan. At ang panginaot, igsuon nga samtang kita magapaabot sa pag-abot sa Ginoo, ay mo usag nga maandam nga atong kinabuhi o galingon, alang sa pagsugat na natong adlaw sa iyang pag-abot. O nga, nining gabi na tagaan tagpagtagad, ang pagtuo nga makapaimpierno. Grabe no, nade pagtuo nga magapa-impierno mo yun. Kauban na giingon ba nga dili ang tanan magaingon Ginoo magkasulod sa ginharas langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga naas mga langit. Sa ato ba sa kadaghan sa iglesia karong panahona, sa kadaghan sa pundo karong panahona, usa lang ka pundok ang luwason. Daghan ang mosampit og Ginoo, moampo sa kanan ni Jesus. Apan mato pa ni Kristo, dili tanan nagampo nako makasulod sa langit. Laktong nga pagkasulti, dili tanan nga nagtawag sa ngalan sa atong Ginoo maluwas. Unay dapat iksuwarta mo naon pag-ayo. Kay basin ba kung natunong ta sa iglesia nga di maluwas? Basin ba ko ng atong pundok kasakupan karon natuno sa gitawag nga dili maluwas bisan pag nagsampit sa ngalan sa Ginoo. Kay di magina malalis na magina. Kay kanang nga pinulungan dili man timbangan kang Kristo man ang pinulungan nga dili ang tanan magaingon Ginoo makasulod sa ginharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga anaas mga langit. Muna nga kanay igsuon nga pagkasulti dapat bantayan pag kayo. Parang way kumpiyansa ba? Oh, kumpiyansa nga basi kumpiyansa nga ani anam ko simbahan, simba naman ko. Unya nagbuhat at maayo kaysa ako mga silingan maayo magyud ko, apan jud kontra. Kasi kasaligtan na ba? Oh. Kay dili man malalis nga kung maghimo tag maayo si katao, labi maayo na. Oh, ang kulba lang igsuon kung sa atong pagkamaayo sa tao dili ta mahimong maayo sa Ginoo. Sa atong pagkaamigo sa atong isikatao, basin nga nahimo tang kaaway sa atong Ginoo. Usa na nga dapat natong pamalandungon pag-ayo. Kagata magsampol mga kaigsunan. Ang Roma 8 versikulo 7 resulta diya nga ang dili mutuman sa sugo sa Dios kaaway sa Dios. Sa ato ba usa nang punto nga aduna day mga tao nga kaaway sa Dios pero amigos mga tao. O amigos mga tao. Kay kunin mo tanawon kining mga naghimog mga dili maayo, puros man mga amigo sila. Oh, mag-amigo ang ilang kaugalingon labi nag partner sa bisyo, partner sa inom, o kauban sa kanang gitawag og panugal, mga sugarol, kauban sila. Amigo na sa ana. O amigo sila ana.
Problema lang kay dili amigos Dios. Na mao man ay problema karon. Nga bisan pag amigo nimo ang imong isikatao, pero kaaway nimo ang Dios, impiernohon jud ka na. Kaya di man pwede nga ang mga tao rin mo amigohon o ang Ginoo imong awayon, imong himong kaaway, dabi karon kay naa maday ilhanan. Nga kung dili ta magtumag sugos Ginoo, mahimo tang kaaway niya. Pero sa Juan 15:14, kung ato sang sundon iya mga sugo, mahimo pa tang higala niya. So na diya ang bantayanan. Kung ang tao magtumag sugo, ay galas Ginoo. Kung ang tao maglapas og balaod, dili mutuman, kaaway sa Dios. Duhara ang atong bantayan. Asama atong pilion. Mahimutang kaaway sa Ginoo o mahimutang higalas Ginoo. Simple analyson mga kaigsuonan. Mo na nga pag-igos Ginoo, igos Kristo, nga dili garantiya nga ikaw makailan nako. Dili garantiya nga ikaw nagampo sa akong ngalan. Dili garantiya na nga luwason ta kanako. Tungod kay naay basihanan, ang tanan nga makaadtog langit naay buhaton. O sabay buhaton, kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga naas mga langit, mao to sila ang makasulod sa ginharian. Na unsa may kabuton sa amahan. Simple kayo. Salmo 40 bersikulo 8 matapos sa Biblia, nagkalipay ako sa pagbuhat sa imong kabuton o Dios ko, kay ang imong kasuguan niya man sulod sa akong kasing-kasing. Sa ato pa, usa sa kabuton sa Ginoo ang balaod niya. Mo na nga kung di ta magtumag balaod, wa ta motuman sa kabuton sa amahan. Kung kay wa man ta motuman sa kabuton sa amahan, di kita malangit. Kaya may kondisyon ni Kristo. Kung di mo motuman sa kabuton sa amahan nga naas mga langit, di gyud mo makasulod sa ginharian sa mga langit. O na nga sa atong mga wali mga igsoon, di ko na malimtan ni mga palaod sa Ginoo, dili malimtan ni napulo kasugo, kay importante siya. Ang napulo kasugo, importante alang sa kaluwasan nga dayon. Ganong naghisgot patag kaluwasan nga dayon. Tungod kay giluwas na maguta. Sa kamatayon ni Kristo, humanatatanan luwas ha. Tanan tao sa kalibutan giluwas, dautan og matarong giluwas si Kristo, pinaagi siyang kamatayon. Apan dili taman diha. Nabitaw mga wali ron mga kuan ko pastor magwali. Magkatawa ko magunahon na. Wa na kinahanglan na pagbantay balaod di kita giluwasan ni Kristo, gipakamatay ni Kristo, gitagaan na kaluwasan, mao na ang gibuhat, di na daw kuno kinahanglan pang mutuman pagbalaod. Pagsyuroy. Wala man iwalis mga apostolis. Nga di ka na mabantay balaod kay si Kristo namatay na sa krus, wa gina iwalis mga apostolis mga igsoon. Sa 12 ka apostolis wala nagwali ana. Nga nag-ingon nga ayaw na mugtuman og napulo ka sugo, ayaw na mugtumag balaod, ayaw na mugtumag pahulay kay si Kristo namatay na sa krus, way nagwali ana. Wala po nagwali nga miingon nga, kaon na karing baboy, kay namatay naman Ginoo. Wala na, oy. Na sila mga teaching, nga giluan na daw ni Kristo ang mahugaw mananap, apil ang mga baboy, sa dihang namatay siya. Huna-huna aranas tao, dili na hunahunas Ginoo, dili po na hunahunas mga apostolis. Kay human si Kristo namatay, walay usa ka apostol nga nagwali nga mangaon na takaring baboy kay namatay na Ginoo, hiluan na way mabasa na. Sa kung saon pagpaklig suon ng Biblia. Di gyud ta kabasa nga human si Kristo gilansang sa krus. Giokiha na sa Ginoo ang pagkaon sa baboy. Ang pagkaon sa manalap nga mahugaw, wa gyud na iapil sa kamatayon ni Kristo. Na ang uban wali kay ay hinlo na brad. Kay si Kristo human na namatay. Giluan na niya. Kay mabasa ang pod. Ang tibok kalibutan giluan daw. Nya ang Biblia nagsulti man nga siya namatay alang sa mga sala sa mga tao. O sa may sala ng mananap, kung wala man ibalaod. Nga ang sala mo resulta malakon may lapason nga balaod. Uno Juan 3:4. Unya ang specific dito
nga ang kamatayon ni Kristo alang lamang sala. O niya nga maapil mga mananap mahugaw, wa manilabot. Ang punto diha, inyong giapil ang walay labot, inyong giapil ang walay labot. Mo na delikado diha. Giapil ninyo ang walay labot mga kaigsunan. Sa kamatayon ni Kristo walay labot ang napulo ka sugo. Sa kamatayon ni Kristo walay labot ing kapahulay nga nawala na. Nga katong gitawa og 70 sabat. Sa kamatayon ni Kristo wala magisgot igsuon nga ang mananap nga hugaw hinlo na. Wala gina isulti ni Kristo. Wala po na isulti sa mga apostolis apan giwali sa mga bakakon magwali. Mga bakakon magwali na. Kung muwala na gani ka nga ang baboy hinlo na kay namatay ng Ginoo humana siya namatay, bakako na nga magwali. O kana nga magwali, nagwali na para sa impierno paingon. Nganuman giwali niya ang dili tinuod. Giwali niya ang wala iwalis mga apostolis. Mo na delikado. Mingon na bang uban di ta mo tumag na pulo ka sugo kay si Kristo humana namatay na. Laluwas ta. Nya matupas sa mga wali. Di ta mo tubag malaos Ginoo. Di na ta mo tubag na pulo ka sugo kay matupas sa mga magwali. Humana si Kristo namatay. Unya naipakapin pa. Ningos Kristo kuno nga natapos na ang tanan. Una kay natapos sa tanan, natapos sa kuno na pulo ka sugo. Pag sure oy. Wa gid na matunong ang mensahe magisunan. Wa gid na matunong nga wali. Mo na giingon igsuon nga Oseas 4:6 ang akong katawhan ginalaglag kay nakulangan sa kayabalo og nalimot sila sa kasuguan sa Dios. Mao na hinungdan magisunan nga ang tao maimpierno. Nganuman, ang tao maimpierno kung dili mo sunod unsay naa sa Biblia. Ang tao maimpierno kung balit-aron niya ang nasulat sa Biblia. Napali balitad eh. Daghan magwali nga gipang balitad na unsay mabasa. Ang mabasa diya ang baboy hugaw, gibalitad. Hinlo na. Ang mabasa diya ang baboy dili ipakaon, gibalitad ipakaon ako. Tanawara. Sige balitad na. Ang nabasa diya nga ang adlaw Sabado may adlaw sa pagsimba, aday gipahulay, gibalitad na gipulihan na pod. Domingo na daw. Kay matod pa nila, ang Domingo daw alang sa mga Kristohanon. Ang problema, kay bisag putol nga bersikulo, walay mabasang bersikulo nga nag-ingon, nga ang Domingo alang ni sa mga Kristohanon, walay mabasa ang bersikulo. Wala. Dito mabasa sa diksyonary, mga referensya, dito mabasa. Apan sa Biblia, bisag kausa, walay mabasa nga kaigsuonan. Walay mabasa bisag kausa. Bisag usa lang ka bersikulo, walay mabasa. Mao na nga ang tao malaglag. Mao na iso nga ang tao di gibaluwas nga man magbuot man. Kung matuman na gani ang atong kabubuton or atong pagbuot, di kita malangit. Pero kung matuman ang pagbuot sa Ginoo, malangit kita. Na kanang mukaon ni karing baboy imong pagbuot. Kanang mo inom ka igsuon magkahubog ka limon, kanang magubog-hubog ka, kanang manugal ka, pagbuot man nimo. Dili man pagbuot sa Ginoo. Unsa may mga sa Biblia? Ang magtinguha sa pagkabalaan og pagka-Dios nun, kinahanglan biyaan ang pagkadautan. Biyaan ang pagkadautan. Yan pangutana. Imbis kay tuluan nga biyaan na pagkadautan, gituluan nga buhaton ang dautan. Nga naman, mga pare, mga magawalis sa mga CFD, wagin mo tudloi nga ayaw mag-inom magkahubong nga ilimnon kay makadaot na. Wagin mo tudloi nga bawal ang pagkanugal, bawal ang hubog-hubog. Wagin mo tudloi. O saan pagtudlo po nga labaw sa palahubog. Mao nang di gid mo silbi. O saan pagtudlo iso nga ayaw magtabako, ayaw mag sigarilyo, nga sila po labaw po nigarilyo. Di po sila mutudlo nga ayaw na mag-inom ha, o kana maghubog ilimnon, ayaw na maghubog-hubog ka. Di po mutudlo kay labaw sa palahubog. Utana, mao ba ni ang kinaiya sa tinuod nga iglesia? Dili. Ang tinuod nga iglesia wala magtudlo og hubog-hubog, wala magtudlo
panugal, wala magtudlog disco, wala magtudlog patigrilyo, tinuod na ang iglesia wala magtudlo. Pero dili kini bawal lang inom, dili bawal lang sugal, dili bawal ang sigarilyo, kana nga simbahan, piki na ang simbahan. Di na tinuod. Ngano man, wala mo biya sa pagkadautan. Ingon anak magigsunan ang dapat natong pamalandungon pag-ayo. Dapat ang naon pag-ayo. Mao na nga sa ato nga pagtuon igsuon karong gabi una. Kung na may mga pangutana chata na para tagaan tag pagtagan magigsunan. Kay wa ta magtuon din ni para matubad diha atakihon man ako. Apan di pod pwede nga akong ililong ang tinuod nga pagtulunan aron lang ganahan mo nako. Di mo na pwede oy. Mo na iyon bahalang masuko mo nako basta masayod mo tinuod. Okay balo ko kung muwali na ko nga ayaw magubog-hubog, ayaw panugal, ayaw panigarilyo, kaya di ta maluwasan na, suko mo na ko, anak. Aban bahala mga suko mo na ko, basta may mawagin mo. Nga kung di mo muundag inom, suka, lubog-hubog, panigarilyo, disco, di gud mo malangit. Moray pinakaklaro ng istorya mag-isunan. Sakit ang kamatuoran, matuwa sa Biblia. Herbihanan 4 versikulo 12 na ingon, nga ang pulong sa Dios mahait pa sa espada nga duhay sulab. Liman ka na. Sakit. Ano sakit man? Kay Jose Rolls Biblia. 2 Timoteo 3, 16 o 17, matod pa direksyon. Nga ang balaang kasulatan gituga gihatag sa Dios o kini may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, alang sa pagpanulid, aron ang tama mahingbit og basinangkapan alang sa tanan nga maayong buluhaton. Mauna ang rule sa Biblia. Wa nang badlungon kita. Inigbasa na ko, gibadlong na. Dili ako nagbadlong, ang Ginoo mo nagbadlong. Pag ingon ako nga ayaw pag-inom o magkahubog gilimnon, dili ako nang pinulungan. Biblia siya. Maghuhukom 13 bersikulo 4. Maghuhukom 13 bersikulo 4. O sana man kay suunan ang batayan. Pag ingon ako nga walay palahubog malangit, dili po na pinulungan ako. Biblikal na siya. 1 Corintios 6 bersikulo 10. Pag ingon ako nga walay malangit na nagyukbo og mga rebolto, biblikal na. Nga naman naana sa napulo ka sugo nga ang tanang nagyukbo og mga larawag kinulit, nagyukbo og mga rebolto, nakasala og ang sala bayran og kamatayon. Mo na ibasa sa Roma 6, versikulo 23. Mo na magigsunan, sakit ang kamatuoran, aban og ito'y mahimo, kay ato man ang gitudlog yun. Mo na isugos Biblia. Zacarias 8:16, isulti ang tinod gadto sa imong isikatao. Na, ang uban kay isulti mambutbut. Wali gani ka nga ang Domingo adlaw sa pagsimba, mao nay waling bakak. Kay ang wali anang tinuod, ang Sabado ang pagsimba. Mo ni tinuod. Ang Sabado adlay gapahulay, adlaw nga balaan mo ni tinuod. Pero wali nga bakak, mingon dayta nga Domingo alang sa Kristohanon, bakak na nga wali. Kay ang tinuod, ang Sabado alang sa tanang tao. Mo ni tinuod. Marcos 2 bersikulo 27-28. Mo ni tinuod. Pag muwali na ka nga ang baboy hindo na gipakaon na, bakak na nga mensahe. Kaya ang nasa Biblia, ang baboy huga og dili pakaon. Pag muwali na gani ka nga pwede ka mainom o maghubog ang imnon, mo ni bakak nga wali. Kaya ang Bible nagsulti, maghukom 34, ayaw pag inom, bisan unsa makahubog ang imnon. Ayaw pagkaon, o bisan unsang mananap ka mahugaw, mo nang naas Biblia. Kung ato na gani iwali nga, maluwas ang tao, ay pangajian nga tos purgatorio, bakak na nga wali. Kaya ang nasa Biblia igsuon, maluwas ta hukman ta pinasikan sa atong kagalingon nga binuhatan. Mo na diha. So daghan igsuon ang mga bakak nga mensahe nga niyuhot karon sa mga simbahan. Daghan. Muna nga daghan ang maimpirno. Tungkol kay daghan ang mutuos bakak. Gamay rin malangit, gamay rin maluwas, kay gamay rin mutuos tinuod. Naparahid ta mga igsuon.
Ako balikon, ang ato nga mahigala nga Adventista, mga kauban ato sa pagtuo. Kung magkabati man ning wali, ato lang i-share ngadto sa mga amigo, mga amiga. O sa nasod, sa Pilipinas, aron daghan ang masahe. Adun na ba'y pagtuo nga makapaimpirno? Ang tubag na. Kung sundugo na to ang pagtuo siyawa, impirno kita. Ito klase pagtuo. Pagtuo nga siyawa o pagtuo nga iyas Dios. Unsa may pagtuo sis Dios? Unsa pod ang pagtuo siyawa? Ang pagtuo sa Ginoo, ang pagtuo nga makaluwas, adunay pares. Kung wala tay pagtuo, di po ta maluwas. Manang uban nga muwali, ang uban magigsunan nga, maluwas ta pinagis pagtuo, sakto gina. Apan ang dili sakto kanang miingon nga di na ta mo bantay balaod kuwa na tay labot kay luwas at ana kana moy butbut nga wali o kana moy wali nga baka. Wala man ay tulos Biblia. Ang nasa Biblia nga ang tao maluwas pinagis pagtuo. Wala miingon diya nga maluwas kas pagtuo wala bantay balaod. Ang kipunan lang na siya sa mga magwaling bakakon. Kipunan lang. Oh, wala itulos Biblia, kipunan lang. Niya ang itulos Biblia. Unsa man di aning pagtuo nga makaluwas. Number 1, adunay pares maayong binuhatan. Santiago 2 versikulo 10. Matod pa dinhi. Nga kung ikaw adunay pagtuo apan wala kay maayong binuhatan, ang pagtuo nimo dili makaluwas nimo. O kana klaro ang kaigsunan. Klaro na siya. Nga dili ka maluwas isa na kay pagtuo apan wala kay maayong binuhatan. Sunod. Roma 3 versikulo 31. Sige yun dito. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Wala gayon. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Sa ato pa, ikaduha nga ipare sa pagtuo magsunan, kadtong pagtuo nga adunay pagbantay balaod. Dito mahimo tong pagtuo ra nga wala magbantay balaod. Kaya di gina makaluwas. Kadtong pagtuo ra nga wala maayong binuhatan, magka-impirno gina mo ni pagtuo siyawa. Kadtong pagtuo nga wala pagbantay balaod, pagtuo na siyawa. Oh, kadtong pagtuo nga wala maayong binuhatan, maluwas na. Mo ni wali siyawa. Kay wala nas Biblia man kaigsunan. Katapusan ang pagtuo nato atong parisan og maayong malahutayon o paglahutay nga pagpangalagan. Ngano man tungod kay mao ni ang pagtuo. Herbihanon 11 bersikulo 1. Matod pa ni mga kaigsunan nga ang pagtuo mao ang pasalig sa mga butang nga atong ginapaabot og pagkaanaa sa butang nga dili nato makita. Mao ni pagtuo. Dakaron daghan na nagtuo Ginoo. Nga daghan na tuog na Dios. Ato ba may pagtuo na gyud kay dito mag na Dios. Apan daghan ang tao nga nituog Dios apan dili malangit. Daghan ang mga tao nga nakailas Ginoo. Daghan ang mga tao nga nituog na Dios apan ang padulngan impierno gihapon. Ang pangutana nga numan. Tungod kay dili tanan nga nakaila Ginoo. Dili tanan nga nituog Dios nituman og sugo. Nakaila sila nga nay Ginoo. Pero wala mo tumag balaod. Nakaila sa nga nay Ginoo. Pero dili po na Sabado. Nakaila sila nga nay Ginoo apan mukaon og baboy. Nakaila nga nay Ginoo maampo pa gani pero pala hubog. Usaon pa kalangit. Oh, nakaila nga nay Ginoo pero sugarol. Usaon pa kalangit. Dili malangit. Kaya naman, walay pares maayong binuhatan. Mga kaigsoon. Mao nang alang sa mga tao na minaw o nagtanaw nga nato. Kining atong pagtuon karon, dako nig matupad pangandam, tabang nga mga luwas kita. Katong kaluwasan nga dayon mga kaigsoon na gitagana kita gihatag lamang sa mga tao matinuman. Herbihanon 5 bersikulo 9. Nga ang dayon na kaluwasan ihatag siya ni adtong matinumanon. Kining kaluwasan nga everlasting salvation
adto lang ihatag sa mga tao nga matinuman. Nakaron, o di ta mutuman. Unsa man paghatag sa kaluwasan nga dayo. Nga naamay atong tuman. Matod ba ni Kristo mga kaigsunan, nangutana ang dato nga batanon. Nga, ingon ang batanon nga dato. Katutudlo, kung sa'y buhaton nako aron ko makapanunod sa kinabuhing dayon. Nitubag ang Ginoo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana maso. Nga naman, walay malangit. Dili kita malangit kung di ta mutumag sugo. Dili kita malangit kung di ta mutumag na pulo ka sugo. Pinakaklaro na, nga naman, kang Kristo nang pinulungan dilin ako. Pag-ingos Ginoo nga di tanan, nga mag-aingon, Ginoo makasulod, sa ginharias langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga naas mga langit. Klaro ang bersikulo magigsunan nga ang tanang tao nga dili mo tuman og sugos Ginoo, di gi sila malangit. Kami nga naman ang uban nga sama ning timbangan sigil magwalig balaod, walig baboy, walig sabado, walig natural. Kay mauni mga dagko nga mga sugo nga inyong gilapas. Mga dagko nga mga sugo nga wala itudlo ninyo. Mo na ako'y mutudlo. Oh, bisag balik-balikon para kuning Sabado, balik-balikon ning pagkaon nga dili nga mga pagkaon, akong balik-balikon ning mga purgatorio, mga bautismos puya. Kana dapat bantayan tungod kay dili wala itudlo na. Wala itudlo sa Biblia nga adunay buya bunyagan. Wala itudlo sa Biblia nga ang bunyag wisik-wisik. Wala itudlo sa Biblia nga adunay purgatorio. Wala itudlo nga pangadjian para manglit. Wa na itudlo sa Biblia. Wala itudlo sa Biblia nga Domingo ang pagsimba. Wala itudlo sa Biblia nga pwede mo inom ka maghubog ilimnon. Pwede ka manigrilyo. Wala na sa Biblia. O wala itudlo sa Biblia nga ang pagsimba Domingo. Ang Biblia nagsulti nga Sabado ang pagsimba. Bisa kung saan pagbasa ang Biblia. Hinesis, paengos pinadayag, kanang gisulti nako. Klaro na o tinuod. O nang at least di nako paringlan sa mga tao nakabati sa mensahe, apan wa ta mga taki, igo na gitan nagsultis tinuod, problema nako, di mo mutuon nako. Ang importante nga nakadungog mo sa mensahe. O gina ang rule sa timbangan sa katarungan. Pero salamat sa pagtanaw. Akong balikon akong mga viewers nga atong live i-share lang. Dayon subscribe mo sa atong page ang Timbangan sa Katarungan Ministry. Aron daghan igsuon og makatabang ta sa ato usab pagsangyaw sa maayong balita. Mag-ampot as pagtapos. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit pagamahan ng walay katapusan. Salamat dining orasa. Nagahimo kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Padalingin ni Ginoo ang mga katawhan naminaw nagtanaw nga masabtan ang tinud nga mensahe alang sa kaluwasan. Og pasaylo kami sa among mga sala. Among gisalig pinaagi lamang siyang bugtong anak nga among manluluwas. Amen. Bueno, sa oras timbangan sa katulungan o kasi Brother John de la Piña kaninyo nga ang pagbutyag sa kamatuoran tungkol sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Nagasalamat ng gabi. God bless you. Bye-bye. Bersikulo lang, walang personalan.